mga pasayan yan, saniya na sa rin yung half Filipino auntie nga ang kulog naong nako karuno sa usa sa mga maanindot nga munisipalidad sa Subo ang San Remigio aron sa pagtambong sa team building activities sa Voice of the Youth for Communication and Empowerment Convoys. Baniko ninyo sa usa ka adlaw nga puno sa kalingawan o pagtulunan. Purpose sa team building para pag-strengthen sa grupo. Atong ligunon ang grupo ba? Makabuild sa stronger ties, rapport, camaraderie. Youth today, youth tomorrow, youth every day. Reminders. The best asset of human being is not a head full of knowledge, but a heart full of love, ear to listen, hand ready to help. Ang Voice kay usa sa mga inisyatiba ni Engineer Hill Hamoy nga maawhag ang mga kabatanunan sa Barangay Punta Princesa aron mamahimong katambayayong nga makabot ang tumong sa pagdasig sa mga kabatanunan nga mamahimong empowered. Usasad kini sa mga paagi aron mugiya sa mga paglaom sa atong nasod nga magpakabana sa mga pakitabo sa atong sosyedad. So, ang among strength kay number 1, family. Oh, weakness na ko. Boys of the horse joke. Sabutan na mong tulo, ang amo kay lack of self-confidence. Niya ako sa kay kuan daw, dali daw siya ma-in love. Kisa man dali ma-in love. Ako, ano man? Should have a faith in God always and be thankful for God. Sa maong team building activity, lain-laing representante sa matag sityo ang naimbitaran nga mamahimong bagong miyembro sa Voice. Bisan pa man tuod na ay mga kalahian sa personalidad o moral values ang matag usa, aduna gihapoy common denominator. O mao na ang pagdasig sa mga kabatanunan sa Barangay Punta Princesa sa pagpangindahay nga mamahimong best version sa ilang kaugalingon o padayon nga magpakabana sa mga social issues. May tatlong bibi akong nasisa. Pipila ka mga activities ang giandam aron among mahimamat ang usag-usa. Aduna say mga makalingaw nga duwa kung diin ang tumong mao ang pag-edukar namo sa importansya sa teamwork, support, communication, focus o respeto sa matag usa. Na-amaze kayo ko mga pasayan nga kidali kayo mi nga nahimong komportable sa usag-usa. Bisan pa man tuod nga kasagaran namo kay mao pa ang pagilailaan ng adlaw naka-create dayon mi og bonding of healthy relationship. Defense sa number 1, no? Defense. Human sa among pagpahuway, nag-practice dayon mi para sa among presentation ikagabi. But before that, mga ano sa among lamian nga budol fight para sa among panihapon. Usa man ta so karon kay ati usap ta with the budol fight sa diko at least. Kay sa ginyo na to nga kung one family magay-usap po taong kaon. Ladies and gentlemen, our team, Red Horse Silent Cheer! Hey, hey, hey! Abi niyo sa yun, dami. Team Red Horse! Team Kulapo! Are you ready, Team Kulapo? Ready! Okay, we are Kulapo! We are Kulapo! Kulapo siya, di po ay! Okay, 5, 4, 3, 2, 1. My name is Kinkin. Kinkin. My name is PG.
And now, it's time for us to relax and laugh. Nangandam ang mata grupo para sa fashion show gamit lang ang mga materials nga available sa venue. Nakita jud namo kung unsa ka resourceful and creative ang mga bagong miyembro sa Voice. And shout out day sa atong mga kuya escorts no nga maski manggiuwawon sila, game gihapon sila nga ni participate sa maong kalingawan. Akong nabantayan pagsugod murag naay daghang mga restrictions. Wa pa magkaila. Lahi kay taga, di ba? Kabantay mo. Karon medyo na-loosen up na. Kunya na waktang na mga barriers, kunya medyo nanay banding, nanay kamaradiri ug rapport. Mo na itong ipaabot niya atong paligunon ang grupo. Kinahanglan musabot ka. Ato yung istoryahan kung naay problema. Dili gyud ta mo ditsog pangluod. Kay kami mang mga tiguang moy mangluod, no? Kamo batanon pa kay Di mo nang maistorya ug later di mo nang maaksyonan. So ang kanang perception critically kung saan na factor para sa success. Kaya maulagi na maumanay mo diktar kung unsa imong kakayahan, kung unsa imong dapat buhaton. Good morning mga Pasayanyans! It's another day. Dagan kaayong mig na pupo nga mga pagtulunan sa kinabuhi gikan nilang Sir Hill Hamoy o Sir Jesse Cavada sa among Heart to Heart Talk kagabi. And dagang salamat di ay nilang Ma'am Benji o nilang ate sa pag-asikaso namo ayon sa mga drivers for the safe trip. Listen, act, lead. Mao ka na ang akong nakatunan sa akong pakiginabi ni Engineer Hill Hamoy. Isip usa ka youth leader, importante kaayo ang pagpaminaw sa mga yangungu sa katawhan, pagpangita og solusyon o pagdani sa ubang kabatanunan nga mamahimong inspirasyon alang sa maayong kabag-uhan sa atong komunidad. Importante kayo nato ang pakiglambigit nga kabuton ng atong mga tumong, dili lamang nga mamahimong best version sa atong kaugalingon. Dapat apil na pod ang atong tinguha nga makahimo og positive impact sa kinabuhi sa uban ug sa atong nasod. Kay matud pa ni Dr. Jose Rizal, ang kabataan ay pag-asa ng bayan.